The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tong kaugalingon. Kung ikaw sa ka magtutuo, ikaw gihanduan sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, ang recovery technique, kay kini ingon man sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, dapit ka sa pagtuo sa pulong sa Dios diha sa mga buhat 16:31. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, niining higayuna, magampot ta sa hilom. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining linaw sa mga higayon nga makiguban kanimo pinagi sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami o Diyos, lamdagi kami, tultuli kami, o ipatinaw pagklaro, pinagis pagom sa Espiritu Santo kanamo, ang imong mga pulong nga mao'y among gabayan sa kinabuhi. Andama kami sa pagdawat ninyo Diyos, uban sa tumang pagpaubos. Ug tangtang ang mga babag niya sa mga nauna, aron kami makatutok gayud sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw kaninyong tanan mga suki,
mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Well, pasalamat sa Dios nga gilugwayan pa atong kinabuhi, gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita hangtod ni gayuna. Kini gumikan lamang sa kaluoy, sa gugma, kortesya o grasya sa Dios. We do not deserve it, and yet ang Dios nagapadayon gayon sa paglihok sa atong kinabuhi, pinagisang grasya. So, karon atong pahimuslan kining grasya ang iyang pulong. Okay. As usual, nagadupot kita sa atong tunanan nga giuluhan og the dynamic spiritual life of believers. Ang kulba-hinam, mabulokon, talagsaon, supernatural, adventurous, thrilling, sophisticated, fantastic, fabulous life. Okay? Karon magpadayon kita. As we continue in our spiritual momentum, kini kay this is the process. Let us be reminded that every time we study God's Word, it's not important just to learn God's Word or memorize verses or chapters of it, but that the Word of God dwell in us richly. Matun pa ka na sa Colossus 3:16, converted spiritually through the power of God, the Holy Spirit, one of the two power options. O karon atong tutukan kining mga punto nga atong dadon diha kanimo. Now, unas tanan, atong i-establisar ang ingnon ta premise nga ang Dios exist. God does exist. Ana siya. Now, yes, He does exist, og siya nagapadayag siyang kaugalingon. He reveals Himself. Og sa diha nga magapadayag siya siyang kaugalingon, iya kining buhaton in a perfect sense. In other words, God makes sense. Now, ang Diyos anay plano. O kining maong plano, hingpit, a perfect plan. And the very object of this plan is you, ikaw. And since ikaw man ang tumong ni ining maong plano, since you are its object, nga nagakinahanglan ikaw pagpaminaw sa Dios pinaagi sa pagtuon sa iyang sinulat nga mga pulong diya sa Biblia. You owe God a hearing. Now, honest tanan, unsa man gyud ang Biblia? Kini mga basic ni nga itong isgutan, ha? What really is the Bible? You might ask. Bueno, ang Biblia is not just one single book. Koleksyon kini sa mga kan-uman ug unom ka mga libro nga gitawag nato og balaang kasulatan. Kining kan-uman ug unom ka mga libro nagalangkob kini sa nagkalain-laing klase sa pagtulunan o genres. Kini hisgot bahin sa kasaysayan, panggaray o kanibang balak, poetry, propesiya, mga sinulat nga kanang makinadmanon, laom ang iyang what we mean is wisdom literature, mga sulat, mga epistola, o ang giingon og apocalyptic literature. Now, dugang pagyunini, kining kanuman o unom ka mga libro, gisuwat kini sa kapatan kanagkanalaing mga manunuat, authors, nga diin gikan kini sila sa nagkanalaing mga background, ilang mga gigikanan. Ang uban,
mga magbalantay las karniro, ang uban mga mangingisda, uban mga doktor, mga hari, mga propita. O kasagaran kanila, wa gyud sila maghibaw-anay each other personally. Wa. O kining kanuman og unom ka mga libro, gisuwat kini mukabat pa over a period of 1,500 years. Kini sila gisuwat sa tuto ka nagkalanlaing mga pinulungan. Hebrewanon, Aramaic, o Griego. Hebrew, Aramaic, and Greek. No, kini mga lingwahe, reflection kini sa kasaysayan o cultural nga mga circumstansya in which each of these books giswat. O kini kanuman ka mga libro, kanuman o unom ka mga libro, sinuwat kini or gisuwat sa tulo ka mga continents, Africa, Asia, and Europe. O dugang pagyon niya na, kining koleksyon sa mga libro, ambitay o ingnon ta common storyline, like ang kabuhatan, creation, ang pagkalaglag, the fall, and the redemption of mankind, ang kanang kaluwasan alang sa mga katawan. O labot pa, kining kanuman ug unom ka mga libro, wa kini maga-contain, wa kini magalangkob og mga kasaypanan sa kasaysayan, wa kini mga contradiction, wa kini sila magkasumpaki. Nga ang doktrina nga makatuna nimo within them, wa gyud sila magkasumpaki, and they are intimately connected. Nakonektado ba na sila? Ang tibuok nga Biblia gikan sa libro sa Genesis ngadto sa Pinadayag, nagada kini sa the mark of divine inspiration. Diyos nun nga lamdag. Now, there is no other 66 books anywhere like this. Wala. Anytime, any place on earth, wala. Mahinungdan nga ang Biblia, labihan kining it's so hated and so opposed ni ining kalibutan nga gidumala ni Satanas tungod kay mao kini ang kamaturan, because they are the truth. Mo nagingon sa English, they are the shining light of God's truth. Mo ni nagapadlamdag, danag sa kamatuoran sa Dios. So, we all got a hearing. Nanginahanglan kita, utangan kita sa Dios sa pagpaminaw, sa pagtudlo sa iyang pulong, pinagi sa pastor magtutudlo nga naay gasa nga espirituhanon sa pagtudlo, spiritual gift to teach. Now, di ka nining imong pagdungog, nining pagtudlo sa pulong sa Dios, atong maugmad ang atong pagtuo diha sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Romans 10:17 sa isulti. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So, sa diha nga kita sibog na nga tusunahan as we advance o makakabot ng unyata sa atong common goal. At sa itong common goal natin mga magtotoo, spiritual maturity. Sa pagkabot na nato niya na kita function na with the faithless life. Nandun ka sa faithless life. Ang kinabuhi nga may pagtuo nagdalag pahulay o nakitay lifestyle nga divine viewpoint. Now, muna gingon nga kita magasugod na sa pagka makuyaw
we become dangerous. Why? Nga naman, tungod kay ang divine truth, ang kamatuoran sa Dios nagasugod naman og unsa. Tuyok-tuyok diha sa atong panimuot. It's beginning to circulate in the stream of our consciousness og sa sama usab nga higayon, it's functioning with the post-salvation epistemological rehabilitation. Now, ingon nga mga magtutuo nga advance, nagasibog sa unahan, we reach the point of spiritual adulthood. Now, kita murag maalinggaton na kita, makaalinggat, matikod na tadayon sa mga various spiritual assets nga gihatag sa Dios kanato sa mapananglitan sa mga lagda o mga rules sa Royal Family Honor Code. Okay. Ato rin kong tukbilon kining Royal Family Honor Code. Mao niya ang atong gabayan, mga lagda nga atong subayanon. Okay? Ang una nini, ang giingon sa in English og live and let live. Now, pag kinabuhi og tuguti ang uban nga magkinabuhi. Hinta lang sa pagbinisaya niya na. In other words, respect the privacy of the royal priesthood. Tahura. Kana, matud pa ka na sa Roma 14:7-8. Ang ikaduha, giingon ka na og higugma ang imong isig katao uban sa unsang matang sa kagugma. Personal o impersonal? Impersonal nga gugma. Now, ikatulo, sabta nga ang tanang mga magtutuo ana niya na ay common objective nga mao ang unsa. Unsay common objective na to? Spiritual maturity. Ikaupat, pagtukod o integridad. Sa may binisayag integrity. Imong pagkamasaligon, pagkamasaligan o pagkakasaligan. Ingnon talang, build integrity and do not distort morality. Ayaw lawgawa o ayaw dauta ang moralidad. Muna ikaupat. Ikalima, never assume nga ang production is a means of divine blessing. Dili. Number 6, pag-agad lamang, depend totally on the integrity of God. Number 7, hinumdumi nga ang honor code alang lamang sa tanang mga magtutuo. Number 8, more now is demanded of the strong than the weak. Mas kanang nanginahanglan ang usa ka lig-on nga magtutuo nga musabot siya sa mga maluyahon pang mga magtutuo. Number 9, orient to authority. Kanang ipahiluna ang imong kaugalingon ngadtos mga legitimate authority. Okay? Orient to authority. Respect authorities. Number 10, reciprocate the opportunity of hearing doctrine being taught. Reciprocate. Now, paminaw. Ang Royal Family Honor Code, okay, is a must. Labihan kining gikinahanglan sa matang magtutuo nga sundon nila in order to live the unique spiritual life. Mao man nga atong topic karon, the dynamic spiritual life of believers. So dili kita makasunod o makasinati nining dynamic spiritual life kon dili kita makasunod ni ining unsa Royal Family Honor Code. Sabot ka? So this is a must. Og niya pa, tutuki ra gyud ni, hinumdumi gyud ni, right thinking, right motivation,
right action, all depend on the Bible doctrine resident in our souls and on the feeling of the Holy Spirit. Okay? Binisayo na ito na. Ang husto nga pangunahuna, husto nga pagdasig, husto nga buhat, kini nagaagad lamang sa kamatuoran sa pagtulunan diha sa Biblia nga naa na sa atong mga kalag o usab sa pagpuno sa Espiritu Santo nga mao ang bugtong magtutudlo, the only mentor and teacher of truth. Okay? Therefore, gikinahanglan wa gyud makabalda kanato or prevent us sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, and we must do nothing that would hinder others in their intake of the Word of God. Pasag din na sila. Igo lang kang muunsa mo. Mudasig kanila. Igo ratang mudasig. Apanayo pugsa. Mo na ang punto din live and let live. Okay? Kay kining honor code, gidisinyo kini, gidibuho kini, gimugna kini, so that all of us, aron kitang tanang mga magtutuo, makasibog gikan sa pagkabata ng espirituhanon ngadto sa pagkaamto ng espirituhanon. Kaya ang Bible doctrine maura ang tubag sa tanang mga suliran sa kinabuhi, but no one learns everything at once. Wala po. Dili po nila ito magkatunan overnight o sa madali ng panahon, dili. It takes time. Now, like the doctrine of flexibility in the non-essentials. Okay? Unsa may pasabot ning flexibility in the non-essentials. Ikaw, mantigong mubawog ngadto sa mga butang nga dili kaayo mahinungdanon. Kay kini nagpasabot kini og toleration at imo bang itugot. Okay? So itugot nimo ang flexibility in the non-essentials. Toleration means live and let live. Ang imong kanang tugot kanila. Pasag din na sila. Okay? Now, we are going to learn God's Word pinagi sa ministry of God, the Holy Spirit, nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Ginamit ang pastor magtutudlo nga mao ang unsa mouthpiece, mao'y magadala sa kamatuoran in that kind of teaching. Now, again, Romans 10:17, faith comes from hearing and hearing by the Word of God. Og busa, from there, gikan yana, we learn the 7 declared wills of God. Nainumdum po ka sa 7 declared wills of God. Number 1, God's declared will is that all members of the human race be saved. Mao na kabubuton nga gipadayag sa Dios. Kabubuton sa Dios. Iyang gipadayag nga ang tanang sakop sa kaliwatan sa taong maluwas. Ang tanan. Mao ni primero. Ikaduha, ang gipadayag nga kabubuton sa Dios mao nga kadtong nangaluwas na kinahanglan sila mabalaan, sanctified. Unsaon pagbalaan nila? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios mao na ang process. Okay? Aron sila mabinalaan sa ilang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, maugmad nila ang ilang pagtuo, maugmad ang ilang paglaom, ang tanan nga mga bertud, manggawas na. Okay? Ikatulo, it is God's declared will nga ang tanan nga mga luwas nga mga tao kontrolahon, dumalahon sa Dios Espiritu Santo. Ikaupat, gipadayag ang kabuton sa Dios nga ang tanan nga mga luwas nga mga tao magpasalamat in everything. Bisag unsa, kauswagan ba o kanang kapobrihon ba, pasalamati ang Dios.
Ikalima, it is God's declared will nga ang tanang mga luwas nga mga tao musalig sa Dios. Ikaunom, nga ang tanang mga luwas nga mga tao muantos. Ug nahibaw naman tantong duha ka klaseng pagantos, pagantos nga panalangin ug pagantos nga pagdisiplina. Nya ikapito, God's declared will is that all saved persons be productive. Duha ka klaseng production, divine good production o human good production. Ang acceptable na nining duha ka klase mao ang divine good production. Kay gitandi man kana sa unsa, pilak, bulawan ug mahalong mga bato. Dili ka na masunog. Apan ang mga tawhan ng mga binuhatan, human good works, gitandi ka na sa unsa, kahoy, kugon ug dagami. Ug duslita nimo na, mo sila og dayon. So walay gati ka na. So it is God's declared will ang tanang tao nining kalibutan na matao pag-usab, pinagi sa unsa, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, faith alone in Christ alone. Kaya ang pulong sa Dios nagingon man, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Niya nang higayon nga ikaw maluwas, ikaw nagapadayag sa iyong pagtuo kang Kristo, you believe in Christ as Lord and Savior, and you are instantly united. Dihagyon. Madugtong ka na ngadto kang Ginoong Hesukristo for all eternity. John 3:16. Unya, at the same time, ikaw unsa hatagan sa suluban sa pagkamatarong sa Dios. God is going to impute you His righteousness. Murabag mi kuha og tipik bahin sa pagkamatarong sa Dios ug iyang gisulob diha nimo. Okay? So ang Dios sa pagtan-aw niya nimo dili ka na hinukman kundi unsa namatarong na. Mikan sa imong pagtuo kang Kristo ng imong manluluwas. Ang imongan isuwat na dito sa Lamb's Book of Life. Dili na mapaangtod. Never to be blotted out. And you are eternally free from God's wrath to come. You are freed. Giluwas ka na. Gikan sa kapungot sa Dios. Nga mao ang lake of fire, ang linaw sa kalayo. Og gawas pa niya na, instantly, ikaw gisod na ngadto sa royal family of God. Harianong panimalay sa Dios ug ikaw sa dayon. Dayon na yun, eternally secure. Luwas. Og since you are already sealed by God, the Holy Spirit, gitimbrihan ka na, an indication nga ikaw gipanag-iyahan na sa Dios. You are now God's property. Wala ni makaagaw diha kanimo. And that's how to be saved in our present age, the church age, and there's no other way. Acts 4:12 ang gisulti. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Okay? Now, karon nga ikaw anak naman sa Dios, bag-o ka ng binuhat, a new creature, a new species, the Lord Jesus Christ, who is now seated at the right hand of God. Naglingkod na siya sa tuong kamot sa Amahan. Siya na ang imong boss o ang imong model to follow. Mao na imong sundon. O hinumdumi, ang second, hinumdumi da, katong second declared will of God. Unsa to second? That all saved persons, believers in Christ, be sanctified. Nga mabinalaan. Unsaon? By following again God's mandate diya sa 2 Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge
of the Lord Jesus Christ. Ang proseso nini, ang paagi nini, is first to study God's Word on a daily basis. Nakadungog ka ba? Dili weekly, dili monthly, dili yearly, kundi on a daily basis. Sama ni nga itong Bible study through the YouTube. Okay? Usa kini ka paagi. Usa kini ka kanang means nga ikaw makatuon sa pulong sa Dios. As we go on in our spiritual growth, sa atong pagsigi, sa atong pagtubo, spirituhanon, kita magapadayon to be aware nga dunay tulo ka ang o level sa spiritual growth. Unsa ka tutong tulo? Baby believer, adolescent believer, o finally mature believer. Okay? Ato ning gisubli kaya aron din nagyud kini makalimtan. Now, toleration under the honor code, unsay ibot pasabot? Ang toleration, pagtugot. Toleration under the honor code means live and let live as unto the Lord. Pag kinabuhi o pasagding uban nga magkinabuhi as unto the Lord. Now, ingon nga mga magtuto as believers, let us always be aware sa strategiya sa atong kaaway. Offensive strategy ni Satanas. Kay siya mo gamit ni ining musunod. Okay? Unsa iyang gamiton? Iyang gamiton ang atong kinaiyang makasasala. Okay? Mo ni strategy ni Satanas. Di na gani mo kuhit pa sa itong kinaiyang makasasala. Kaniya naman hintapot sa tibuok lawas na to. Kinaiyang makasasala. Old sin nature. The old man. Okay? Mo na atong boss kaniad to. So, wapata maluwas. Iyan ning gamiton as offensive strategy. Old sin nature, ha? Ikaduha, mga tao. Iya po ning gamiton as iyang kanang offensive strategy. Iya ba ng kanang ingnon taon sa kanunay na itong gipanggamit sa adlaw-adlaw na itong lingwahe, lawgaw, iya bang kanang samukon, okay? Iyang surambaon, mga, well, magamit yan po na ito ng pulunga. Okay, mga tao, iyang gamito ni sa pagtingali, paghagit kanimo, pag samok kanimo, pag kanang bully kanimo, people. Ang ikatulo, ang imong una-una. Gamiton po na niyang imong una-una iyang offensive strategy. Nga, samtang nagtuon ta karon, no? Nagtuon ta sa pulong sa Dios. Ang iyang mga demonyo na nagkuhit diha sa likod, magtuon na. Di na tinuod. Okay? Thought. Samukon. Ang imong una-una mo, sugod kag ngay panahon nga mo sugod ka og kanang duha-duha, mag-doubt, mura kag kanang wa masiguro, nagduda. Okay, so mao na iyang gamiton ng imong una-una. Ikaupat, ang mga sistema. By the way, kining mga sistema ang iskutan din mga pamaagi ng kalibutan na. Ang mga pamaagi ng kalibutan na, iyahan ni Satanas. This is the world system ni Satanas. Ang panalitan sa imong gitrabahoan na imong lawgaw diha kanimo. Okay? Unya, pagtanaw nimo nga kanang mga pamaagi diha sa imong opisina tingali nga wa na masubay sa husto, sumala sa kanang kabubuton sa Dios, maka alinggat kadayo, makamatikod kadayo, di naman husto. Because you have the discerning
power na umikan sa imong makanunayong pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya kung di ka makanunay pagtuon, ang tendensya na madara po ka. Dali ra ka mada. Ano mga sistema nga di na mao. Kasabot ka? So mga systems, mao ni gamiton as strategy, offensive strategy ni Satanas. Ikalima, arrogance complex. Kana bang iya da yung murag kuhiton ka ng imong ego? Kana bang imong pagka self-centered? In other words, murag dasigon ang imong garbo. Okay? So mo, saka na po ng imong pagka mapahitason, pagka arrogant, naman na. Gigamit ang imong arrogance as offensive strategy ni Satanas. So mao nang arrogance complex. Ikaunom, hatred complex. Kana ng kapungot, kalagot, kasilag. Okay? Offensive strategy gyapon Satanas. O niyang ikapito, iyang gamiton ng mga disaster na mga unsa may ihemplo mga disaster. Well, pananglitan mawadang ang trabaho, di ba na disaster? Mura kanang katalagman na. Kung atong i-define ka binisaya, katalagman naman na ay mamatay sa pamilya o katalagman man na. Okay? Mao na nga gamiton po na as offensive strategy ni Satanas mo yung tanawa lagi. So mo na iyang trabaho. He is always looking for ways to use as his offensive strategy ni Satanas nga birahon yung kang atos ubos. See? Nga maus-us ka, dili ka mo uswag. Mo na ipaagi ni Satanas. Disaster. Bantay ganyan na. Ikawaw na mo ni kinagrabihan. Kinagrabihan na ning klaseng offensive strategy ni Satanas. Nga ikaw pauswagon. Pauswagon ka ba? Nga tugutan sa Diyos nga, sige, o panalitan kinta, mudaong kag sa luto, daog kag sweepstakes. Narabay mga giingon nilang abot na bilyones na kanang ilang. So, gamito na niya as offensive strategy. Karon, dato ka na. Billionaire ka na. So, unsay tendency niya na, unsay puruhan ni mo na. Mayroong kadayog, bitaw no? Hayahay na ko. Bilyonaryo na ko. I can buy anything I want. I can have anything I want. So, ning saka imong pagkagarbuso, na hambugiro ka na, nawa ng imong pagkamapaubisanon, nawa ng imong focus ngadto sa doktrina, focus sa pulong sa Dios nga mao ang source nining tanan. So, daog si Satanas kay ang gigamit ka na as offensive strategy niya. Nagsabot ka ba? Okay, mao ni ang atong buti pasabot. Now, on this using our thought, kini atong paggamit sa una-una, mo tutok ta ni nagamay. Inumduman gyud nato nga thought ang atong panguna-una mao'y mo determinar sa atong kinabuhi. Gusto? Kini atong panguna-una mao nang labhihan pagka-importante kini atong una-una. Kung sa gisulti sa Proverbio 23:7, what a man thinks in his heart, so is he. Unsay gihunahuna sa tao mao kana siya. Now, ang atong pangunahuna has such a powerful effect sa kauswagan ba, sa usa ka magtotoo o kapakyasan ba
sa iyang Kristohanong kinabuhi that thinking must be considered a major momentum test. That's right. This is one of the major momentum tests kining atong panghuna-huna. Now, in all stages of Christian growth, sa tanang mga ang-ang sa pagtubong Kristohanon, Espirituhanon, ang magtutuo muatubang siya og pagpiit sa iyang pangunahuna. Na ay thought conflicts in his soul. Na ba'y panagbingkil diya sa iyang sulod. Now, human viewpoint, ang unsa may mo conflict nila, human viewpoint. Tawhanong mga pangunahuna, kalibutanong pangunahuna, maoy mo unsa, mo asdang, maoy mo kanang, well, doon lang gamiton ang pulong, mulawgaw, batok sa Diyos noon nga pangunahuna. Remember again, Proverbs 23:7. Unsay gyunaw nas tao mo kana siya. And because tungod kay ang usa ka magtutuo mao man kana siyang nagunahuna, ang usa ka pangunahuna can make or break him. Depende kini sa klase sa iyang pangunahuna. Okay? If his thought is consistent kung kini nagasubay sa pulong sa Dios, siya muuswag diha sa protokol nga plano sa Dios. Apan kung ang iyang pangunahuna supak sa pulong sa Dios, then he is distracted from his true destiny in life. Nadisturbo siya, nabalda siya sa iyang hustong unsap focus, punting sa matuod yun niyang kanang destiny sa iyang kinabuhi. Ang iyang mental attitude toward life, mao kini ang function sa iyang pangunahuna. Ang composite of all he knows and believes. Apan, tanawa ni, when a believer thinks evil, unsa man siya, he is evil. Basta, he resides in Satan's cosmic system. Tuwa siya magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Dili sa imong residence, nimong magtutuo. Ano sa imong residence? Operational divine sphere. Now, from evil thinking comes evil motivation. From evil motivation, evil actions. Basta, akong malikon. Gikan sa imong dautan nga pangunahuna, moabot mupuli ang dautan nga pagdasig. O gikan sa dautan nga pagdasig, mo resulta kana og dautan nga buhat. So again, in English, from evil thinking comes evil motivation. From evil motivation, evil actions. O diha sa Mateo 9:4, si Ginoong Jesucristo nagaingon, knowing their thoughts said, why are you thinking evil in your hearts? Nganong nagahuna-huna mamog dautan diha sa inyong mga kasing-kasing. Kay ang great enemy sa mga katawhan, of course, buhay pili ni, mankind's great enemy, mao ang pangunahuna nga gitawag og pagkamapahitason, arrogance. That is the great enemy of mankind. You know what? Arrogance, kining pagkamapahitason, can inflate or deflate sa imong opinion, sa bahin sa imong kaugalingon. O sa gisulti sa Galatia 6:3, for if anyone thinks he is something, meaning arrogant, when he is nothing, he deceives himself. Nagaling larag siya sa iyang kaugalingon. Now, kinigong arrogance is illusion, unreality.
O kung kini perpetuated kanang ma-develop ginig mayo, arrogance becomes insanity. Now, unsa may preventive ni? The only preventive is the truth of Bible doctrine. Now, ang mental attitude sa atong Diyos, si Ginoong Jesucristo, ang iyang mental attitude of humility, gipadayag kini by His total conformity to the plan of His Father. Ang Filipos 2:5 nagaingon, keep on having this mental attitude in you, which is also in Christ Jesus. Na, ang pagkamapaobsanon, humility, nga mao ang pagkamatinumanon ngadto sa divine authority and orientation to God's grace, mauunta ang angay nga attitude sa matag sakop sa reanong panimalay sa Dios, which humility should be the attitude of every member of the royal family of God. Kaya abi nimo, kita nagapuyo ni ining makuyaw nga mga kapanahunan, dangerous times. Do you know that? And this is the weakest generation of all times. Weak pagka maluyahon. We are living in a pampered and spoiled generation. Kitang mga magtotoo are expected to achieve that stage where we can have capacity. Katakos sa paghimog husto tukmang mga desisyon sa atong kinabuhi. Katakos sa kinabuhi, sa pagkinabuhi. Kay daghan nga mga magtuto atong mga igsuong magtuto karong panahon na lack trust in God. Kuwang yun sila sa pagsalig sa Diyos. Instead, they trust in man. Ang siya gisulti diha sa Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord. Trust in the Lord with all your heart. And lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Kung nahinumdum ba po ka sa Jeremiah 17:5, nagaingon kinig, cursed is the one who trusts in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departeth from the Lord. Ang verse 6, for he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land and not inhabited. So, mao na. Kung balikon tong Proverbs 3, 5, and 6, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Ug ayaw ni kalimti, get this. Even if God puts any prosperity right before the nose of that negative believer, he still cannot see it. And do you know why? Ibaw kang anong di siya makakita. Bisag ibutang na yudhes iyang atubangan. Tungod kay, paminaw, tungod kay he is spiritually blind. Buta sa espirituhanon. He is therefore cursed. But look at verse 7. Unsa gisulti? But blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. Now, timan ini. Man's extremity is God's opportunity. O ayaw pod ni kalimti. Inumdumi kini kanunay. God keeps His word. Ang Diyos motuman gyud sa iyang pulong. Kaya ang mga promotion only belong to God. So do you want to be promoted? Kinsa man po'y dili gusto god. Kitang tanan man gusto ma-promoted. Apan timan ang prinsipyo. God promotes the humble,
but demotes the proud. James 4:6, 1 Peter 5:5, ug Proverbs 3:34. So I hope yung isuwat na diya sa mong notebook. Likewise, ang Galatia 6:7 nagaingon, what a man sows, that's what he reaps. Sa antupas binisaya, unsay imong ipugas, maopoy imong anihon. Now, ang usa ka magtutuo has two basic options in life. Na siya duha ka kapilian. Kung siya pugas og divine viewpoint lifestyle, siya mag-ani og pagtubo. Okay? Pag-uswag, kauswagan, okay? Panalangin, mga kalampusan, success. Okay? If he sows divine viewpoint lifestyle, he is going to reap growth, promotion, prosperity, blessings, success. Apan kung siya magapugas og human viewpoint lifestyle, unsay iyang anihon, divine discipline, misery, self-induced demotion, ignorance, confusion. Mao na ang iyang anihon. Disiplina gikan sa Dios, pagka-miserable, pagka-makaluluoy, ang imong pagka-us-us, ikaw rin nag-us-us sa mong kaugalingon niya na. Ang imong pagkaburong, ignorance, o ang imong pagka-confuse, pagka-samok sa imong nauna, nagkaguliyang. Timan iusab ni. Ang usa ka magtutuo nga moingog no to doctrine is actually saying adios doctrine, welcome padol. That is why God disciplines His wayward children. Sa gisultis, Hebrews 12:5-6. Basa, whom God loveth, He chasteneth. You see, ang tao gidisenyo for fellowship with God. Gibuhat kita sa Dios alang sa atong pakigambitay ngadto sa Dios. And take note of this. The greater knowledge of Bible doctrine and application of it to experience in life, the greater capacity to solve problems in life. Kung magkadaghan ang imong kaalam diha sa pulong sa Dios ug ang imong paggamit niini ngadto sa kahimtangan sa kinabuhi, musamot ang imong katakos sa pagsulbad sa mga suliran sa imong kinabuhi. Prinsipyo na. Again, ang pag-uswag, promotion belongs only to God. And how can we acquire this promotion from God? Unsaon to pag kanang angko nini kining maong promotion? Answer, we can avail of God's promotion pinaagi sa pag-unsa, lukop sa atong kanang huna-huna with the Word of God, and then watch what God does or just leave the consequences to Him. Makita nimo. No, nagiingon sa kong amigo, makita man eh. You see? Tinod. Makita gyud nimo ang unsay buhaton sa Dios kung ikaw matinumanon lang. You are just obedient to His Word. Ug imo yung lupkon, you saturate your mind with the Word of God. And then, lukop naman ang imong pangunahon na sa pulong sa Dios. Then, watch for the deliverance of the Lord. Watch what God does, or just leave the consequences to Him. Okay? Nagyo siya buhaton. Hinumdum ko ni Joseph. Ang bahin bang Joseph, he was, 17 years old pa to Joseph when he was sold into slavery. Kung naibaw kapag unsa, gipromote siya prime minister sa Egypt sa edad nga 30.
Naman na si Genesis 41:46. You see, God has 1,001 ways to promote you once sa diha nga ikaw mo function with doctrine and life. In fact, why kinutuban, there is no end, no limit to God's promotion giving to believers. Nga kinsa nagapasiuna gyud sa pulong sa Dios. Those who prioritize God's word. Mao ni ang pagdasig sa atong usag-usa natong mga magtutuo. Gidasig ka, fellow believer. Dili akong nagdasig, kundi ang Dios. Ato laning paambit nimo kining iyang pulong. God says, I'm waiting. I'm waiting to give you my promotion. I have 1,001 ways to promote you. Sa diha nga ikaw magatuon, magakaton, magatuo, kanang dawat, magahangop mo imogong gakson nga humpulong o gamito nimo ang humpulong nganha sa circumstansya sa imong kinabuhi o what I'm going to do. There is no end sa akong promotion giving to you. I-prioritize lang, unahan lang yun ang akong pulong. Nung siya gisulti sa Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Furthermore, God is in the business of giving to those believers who have the capacity to receive. Sige lang, sibog nga ito sunahan. Abante. Ayaw atras. Abante ka nunay. Forward. Go onward. Keep on keeping on sa imong paglakaw ingon nga Kristohanon. Dada ang hinagiban, the sword of the Spirit, isulob ang whole armor nako. Gamita ang akong mga pulong. Kay sa imong pagbuhat niya nagasunod ka sa akong mando, hindi ka magmahay. So, ako is in the business of giving to you. Nagsulti ang Diyos niini. I am in the business of giving to you nga makakabot ka sa capacity stage, capacity to receive, nga nagkikatakos. Pandili pa ko makahatag nimo, hindi pa ko makabubo nimo, kaya wala pa mga capacity. You see? Unsa gisulti diya sa Salmo 23:5, my cup runneth over, meaning overflowing cup. That is capacity. Kadungog ka. Mauna ang katagos. Kay it is tragic to realize that there are so many believers nga tuwa sila magpuyo hinuon sa cosmic system who periodically receive intensive discipline, serve Satan, kini sila alagad ni Satanas as cosmic evangelists. Mo na tinuod yung kanang papel nila. Luoy kayo, it is subo kayo panlandungon. Nga naay mga magtutuo nga tuwa sila magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Dili na ilang hustong residence. Ikaw ug ako nga mga magtutuo, ang atong residence nga giandam sa Dios maorang operational divine dynasty. Unsa laingan niya na? Protocol plan of God. Unsa pa? Love complex. Unsa pa? The power system sa Dios. Power system. Na diyang gahom. Na diyang kalinaw. Na diyang tinuod nga kalipay. Na diyang mga promosyon. Na diyang unsay imong madawat kung kanang na nakakapacity. Unsay imong madawat? Na kay promotion, prosperity, blessings, success. Mao na imong dawaton. Apan kung ikaw magapadayon sa pagpuyo dito sa gahom ni Satanas, dapit nga may gahom niya, cosmic system, unsay imong paabuton. Mao ta atong gingon, di padugay.
Ang imong anihon, disiplina sa Dios, pagka makaluluoy, miserable, self-induced demotion, ignorance, confusion. And then, as a believer, nga carnal, going into reversionism, kung dili ka mo switch niya na, flip the switch nga, gikas negatibo nga tos positibo, kung di ka usab sa imong pagtagad nga tos pulong sa Dios, then kung di ka magtagad, di mauna. You will realize nga unsa di ay kamay nung danon ang Kristohanon nga nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, this is very critical. It's not a joke. Kini nga itong ginabuhat ni kada adlaw. Pagtuon, pagtuo, pagdawat, paggamit sa pulong sa Dios sa itong kinabuhi. Kay si Satanas raba, ang gamiton niya mo itong mga magtutuo nga mga negatibo. Those who are negative, recalcitrant believers, o kini sila gamiton sa paglawgaw ba nimo nga positibo. Pasabot, gamiton silang Satanas sa kanang surambaw, pagdisturbo nimo nga dili ka makatubo. Dili ka sa imong amigo, imong mismong amigo nga mo ayaw sa Bible study god. Ari sa tadiri kay di ay mga kahilayan, di ay kanang kalipayon diri na ibahog-bahog dito. So muna, they are served, they are kanang used by Satan to distract nimo nga positibo nga magtutuo gikan sa protocol nga plano sa Dios. No, cosmic Christians, ingnon lang nato, kining mga cosmic Christians draw other believers into the pseudo strength and superficial attraction sa cosmic system. Kay suma sa gisulti dias pinadayag 2:2, nagaingon ang Revelation chapter 2 verse 2, I know thy works and thy labor and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil, and thou hast tried them which say they are apostles and are not, and hast found them liars. In fact, kini sila, paminaw, they are described in the following verses to wit: enemies of the cross of Christ, nanas Pilipos 3:18. Enemy of God, na nasa Santiago 4:4. Hater of God, John 15:23. Antichrist, 1 John 2:18-22, chapter 4 verse 3, 2 John 7. Number 5, hostile toward God, Romans 8:7. Number 6, men of flesh, 1 Corinthians 3:1-3. Number 7, double-minded, James 4:8. Number 8, agent of the devil, 1 John 3:8. Number 9, disciple of the devil, 1 John 3:10. Now, try to note this. Isuwat ni. Kining tanan nga mga phrases nga atong gisgutan, naghisgot ni to eternally saved believers. Naghisgot ni sa mga magtutuo nga luwas na, moadto na sa langit, inikamatay nila. These are the description, kini mga phrases. They refer to eternally saved believers, not unbelievers. Why labot mga unbelievers na. I repeat, they refer to believers. Ang mga believers who are negative, may gamiton lagi ni Satanas sa pagdisturbo niya itong mga positive, nagatubo na. Gamitong Satanas sa pagbira nila nga tos ubos, nga muus-us sila imbis mo uswag. Now,
Kay kitang mga magtutuo are supposed to be in the right place at the right time with the right attitude. Nondom ka sa Operation PTA, we must be in the right place at the right time with the right attitude. Unsa man pasabot? We must be in the right place. Kita karon nagtuon sa pulong sa Dios. We are in the right place. Osto? At the right time. Tukma pud nga panahon nga kita sa tuon sa pulong sa Dios with the right attitude. Uban sa tukma husto nga pagtagad. I hope nakuha ni mo na. And we believers are supposed to live as unto the Lord. We are supposed to live in the light of eternity. We are supposed to be aware that human solution is no solution. Only divine solution is the real and genuine solution. Kitang mga magtutuo are supposed to distinguish essentials from non-essentials in life. Flexibility to non-essentials, but inflexibility to essentials. Furthermore, niya pag akong idugang, kitang mga magtutuo should be aware of the following Christian responsibilities. Unsa man ni? That we are on full-time Christian service. Asa magkakaroon magtrabaho, asa magkakaroon mahimutang, kana mao na imong full-time Christian service. We must be also aware of the kanang Operation PMA, unsa ning PMA, perception, metabolization, and application. Kanya, di man ni, Operation 3Rs, reception, retention, recall. Operation SLA, study, learn, apply. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. O uban pa nga mga responsibilities nato. Diba ni ikatusap nga 3 protections natong mga magtutuo kung tuata magapuyo sa operational divine atmosphere? Wall of fire, encapsulation, o unsay ikatulo? Guardian angel. Okay? So mao na nga alang kanimo nga dili magtutuo, dili paluwas ang tugon sa Dios kanimo. Mao kini. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Alang kanimo magtutuo, for you believer, grow in grace and in the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa mga kamaturan nga mong gitudlo ka na mo ning adlaw. Inaon to Diyos nga kinimo tuhop gayon sa among galamhan nga masilsil na gyud kini sa among kalag on the right lobe of the mentality of our soul. Salamat to Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Nining higayon na o Diyos, dasiga o hagita pa kami sa pagpadayon gayon, sa pagsibog ato sa unahan, sa among Kristohanong pagkinabuhi, hangtod, nga amo gayong maabot, makabot, ang among common goal which is spiritual maturity, where there is capacity for life, capacity for love, capacity even for suffering. Ug busa, mao man kini among kinabuhi, ingon nga imong mga anak, nga mao lamang kini ang among gabayan. Sumala sa imong gisulti sa Salmo 119:105, Your word is the lamp unto our feet and the light unto our path. Busa, gagampo kami o Diyos, pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo kami padayon nga kami makasutoy ngadto sa unahan
sa paghimaya kanimo Dios. Dasiga kami, dada kami pagbalik din ining dapita, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Although wala kami katakos nini, ikaw matinumanon mangayon sa imong mga saad. Liguna kani nga among pagtuo diha kanimo, diha sa imong mga pulong. Dasiga kadtong nagasunod, nagasubay ning among Bible study through the YouTube, nga nagapahimulos ni imong grasya ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining tanan Dios. Sa among pagbuwag-buwag, ubani kami ilikay kami sa mga kabilinggan, mga kadaot. Dada kami pagbalik ning dapita ugma, aron kami makapadayon gayud sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.